Misaka sa 722 ka mga violator sa Comprehensive Liquor Code sa Davao City ang nadakpan sa mga enforcer sa Vices Regulation Unit kung VRU sulod sa unang 3 ka bulan sa tuig 2026. Mas daghan kini kung ikumpara sa mga nadakpan sa Liquor Ban Ordinance sa syudad niadtong niaging tuig nga anaa lang sa 566 ka violators. Sa 722 ka violators karong tuiga, 167 ini ang nadakpan tungod sa pag-inom ug ilimnong makahubog sa pampublikong lugar sama sa mga kalsada, sidewalk ug iskinita nga klarong ginabawal ubos ordinansa sa Davao City. Gipasabot sa VRU ang Liquor Ban Ordinance sa syudad sukad niadtong 2013 ug Sobriety Ordinance niadtong 2018 nga giamindahan pa niadtong tuig 2024 ilawom sa Comprehensive Liquor Code aron mas palig-unon ang pagbawal sa public drinking o pag-inom ug makahubog sa pampublikong lugar. Usa sa mga ginahimong lakang sa VRU ang awareness campaign ngadto sa publiko. Hasta na sa Anti-smoking Ordinance sa syudad. Subay sa datos sa Vices Regulation Unit, miubos ang mga nadakpan sa Anti-smoking Ordinance sa Davao City karong unang quarter sa 2026 kung ikumpara niadtong niaging tuig sa parehong quarter. 2,786 violators ang nadakpan niadtong Enero hangtod Marso 2025, samtang anaa sa 2,008 ka violators ang nadakpan karong unang quarter sa 2026. Nagkandak po mga pulong-pulong, mga dialogue, o niya constant nga mo ang kining pag implementation. Matod ni JCJ Francia, head sa Vices Regulation Unit, nagpropose na sila sa lokal ng gobyerno nga amyendahan ang Liquor Ban o Anti-smoking Ordinance sa Davao City nga mas pahugtan ang implementasyon sa ordinansa aron magmatngon gyud ang tawo. Okay. Nana sa committee leader karon ikuha na to ng atong ordinance more comprehensive, more enhanced, mas nasa ngipon unya mas kuansya nasa mas stricter penalty. Patagamon sa VRU ang mga violator kay pasakahan yun nila kini og kaso hilabi na kung nagsige nagkadakpan sa parehong violation. Kaya natong system ang good pag ana sa pangalan nimo dito magawas na to naka-red na siya, meaning nakaduha na ka or more. So matrace na po dito kapila nagadakpan. So under our kining among proposed amendments, once na red ka na dito, dili ka na pwede na magbayad as resource office. Pailan ka na mong kaso dito sa court. So para disqualified ka na to pay. Sumala sa VRU, ubay-ubay na ang napasakahan og kaso nga nakalapas sa Liquor Ban ug Anti-smoking Ordinance sa Davao City. 3,000 pesos ang multa sa madakpan nga makalapas sa Liquor Ban, samtang 5,000 pesos ang multa sa first offense sa madakpan nga mga establishment nga mamaligya og ilimnong makahubog o sigarilyo sa minor de edad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.